Pero kung ikaw gani uga mga calls, mga ads, don't worry kay naay solusyon anak, no? Magpasirit lang ka. Pasirit ka og tubig para dili na ka uga. Basa na ka, di ba? So napuntay mga words of wisdom kani ato ang apple seed propagation. So kung uga gani, kinahanglan basaon, no? Hello! Welcome sa ako ang channel, mga toys, mga ads. Ako di ay si Jimwell, all is well, and I hope you are doing well karong adlaw. Okay, finally naka-decide na dito nga magsugod ang vlog. Sa una pa dito ko gusto nga mag-vlog kay na-inspired ko sa mga vloggers. You know, taghay mga vloggers karon labi na diri sa Pilipinas nga very successful in doing their craft. Okay, wala tay yun, ginasunod na content. Ang ato lang is basta makabuhat ng taog something na makalingaw, something na maka-uplift sa atuang spirit, like say makatawa, makalipay, ma-inspire. Oh my God! Wow! Itong purpose gid sa pagbuhat aning vlog is dili man sad sa gusto na kwarta-kwarta dahil. To reach out people is, I think, is one of our priorities. Of course, we know the power of the social media. Kailangan nato siya gamiton in a right way, of course. No? So, me as new content creator, gusto na ko nga na-establish ang akong kagalingan nga as someone nga maka-brighten up sa inyong day. Okay, ang atong first entry sa tuwang vlog is kanyang apple seed propagation. Just give it a try since ganahan ko magtanong-tanong sa siguro matawag ko nga plantito, which mo ang term karon. But growing up, bata pa jud ko, ganahan ako magtanong-tanong. So kung ma-remember pagid na ako, grade 2 mi, nagsugod ko o murag dito na develop ang akong passion into planting. Every morning ginaatiman na mo among garden. So na may gardening 101 mga. So ma-remember na ako, gamoy lang ito ang akong space. That's sa Balisong Elementary School di ay ko nag-school. Kaming tanan nga mga estudyante itagaan bi og luna o space sa likod sa muang eskwelahan. So dito kinahanglan namo magtanom o bisag unsa nga mga gulay. So sa kuha katong nga time ma-remember na ko mag alugbate. Yes, alugbate ang ako ang gitanom. Gamay na kay siya nga space yun. But because siguro ganahan ko that time na napatubo na ko ang alugbati nga dagko iyang dahon, very green, healthy nga alugbati. So, okay guys, so mao na to ang ato ang first vlog is about the apple seed propagation, no? So unta mahimong mabungahon ang tanan, all is well. Kung bago pa mo sa ko ang channel, please subscribe to Jimwell Vlogs, ang inyong bisdak ka vlogger in town, okay? So, please click the notification bell para ma-update mo sa ako ang mga upcoming ng mga videos. A few moments later. Okay guys, so naatay isa kaliso this time. Nahuna-hunaan ako nga ako aning itanom sa among tugkaran. Why not coconut, di ba? So to identify nga good or bad siya ato aning ibutang sa tubig. Kung mulutaw ni siya, meaning to say it's a bad seed. Pero kung mo submerge ni siya o mo onload kumbaga, it's a good one. Okay, parehas ani. Okay, so na-test na nato. This one is a good seed. And ato ani siyang ihumol for 8 to 10 hours overnight siya guys. Okay, so check. Ning onload siya. Okay, after 10 hours mo ni ang itsura sa ato ang liso nga gihumol sa tubig. Okay, napansin ninyo, medyo ni discolor ang iyahang water. Okay, so that's okay. Okay, this time guys, atong kuan ang liso, kinahanglan nato iyabo ang tubig. Okay, Pang lid, ito na itong water, drain na lang. Okay, water. Sabi ko, water. Ay, guys ba? Okay. Basa sa tissue. Okay, magbilin ta og gamay nga tubig para atong ibasa sa tissue paper nato. Okay, the rest ato ang i-drain ang tubig o kwaon nato ang ato ang apple seed.
Okay. And hello to my future mansanas. Okay, so kagabi nagbuhat ta og usa ka test ato ang gihumulang ato ang nag-inusara nga apple seed sa tubig. Ato ang mahibawaan niya ang ato ang apple seed is submerged siya. Wala siya ning human sa ato ang pag-test sa usa ka liso gi covered nato siya og basa nga tissue paper. Okay guys, so this time mao na ni ang itsura sa ato ang apple seed nga gibalot sa basang tissue paper. Okay, importante nga ma-maintain ang iyang moist o ang iyang pagkabasa para dili gid siya mauga. Kinahanglan nga mogawas ang iyang sprout with the help of moist nga nagpalibot sa iyaha. Okay, so pinagi ang you heard it tissue right. paper. Basa nga tissue paper para mag-maintain ang ihang moist. Okay? Basa. Di parehas sa imuha nga uga. Ha? Kinahanglan niya basa ang tissue paper para dito magsugod ug gawas ang iyahang ginatawag nga sprout. No? Oops. Medyo taas na to ang buhok. Tama dahil guys, ang akong buhok murag twice a month ko nagapagupit. So murag every 2 weeks jud ko nagapagupit. Kumbaga taas-taas na siya kung kinahanglan na nako ni siya gupitan sa kilid-kilid. Testingan na to ang ato ang barber cut kung maubagi hapon ng ihatag na justice sa tuwang nawong. Kani nga naw, Bisaya tayo naw. No? Okay guys, so nabalot na nato ang ato ang apple seed sa basa nga tissue paper, no? So kinahanglan nato siya obserbahan after 2 or 3 days. Kinahanglan ma-maintain dito ang basa o ang moist sa tissue paper. 3 days kinahanglan nato siya basaon ang tissue paper. Kaya ang purpose nito para moist siya para dito mugawas ang iyahang sprout, no? So after 15 days daw ana sila magsugod na o gawas ang iyahang gawain nga dahon o unta ang iyahang ugat medyo taas na that time. And A few moments later. hello mga koys, mga ats, labay na ang tulo ka adlaw human nga ato ang gi-cover sa basa nga tissue paper ang ato ang nag-inusara nga liso sa apple. Okay? So na-mention na nato niagi nga kinahanglan ma-maintain ang iyahang moist o ang iyahang pagkabasa sa tissue. Okay? So kung galing muuga siya, that's very normal. Don't worry mga koys, mga ats. Kinahanglan lang nato nga basaon nato siya og balik. Sprayhan nato og water. Okay? Basta uga gani ang ato ang liso na or ang basta uga na gani ang ato ang tissue, ato siyang isprayhan og tubig lang. That's very simple. So, pero kung ikaw gani uga mga koys, mga ats, don't worry, naay solusyon ana, no? Magpasirid lang ka. Pasirid ka og tubig para dili na ka uga. Basa na ka, di ba? So napuntay mga words of wisdom kani ato ang apple seed propagation. So kung uga gani, kinahanglan basaon. Oh no! Ang gibutangan sa tuang liso nga gibalot sa tissue is diri sa tuang kani cabinet na to. Di lang nato siya abrihan kay gugot. So tara siya guys, nakuha na nako. So let's find out kung uga o basa ba siya. Oh. Kamusta ka, Liso? Are you doing good ba? Hope you are well. Hope you are doing well, Liso. Baba. Yun. Oh. Medyo unsa naman ka? Nag-uga-uga siya. So, kinahanglan na to siya sprayhan. Okay. Sprayhan na to siya. Chu. Yan. Tapos, ibalik na to siya diri sa iyang sudanan. Okay, so that's it guys. Ato na pa siyang ibalik sa ato ang mahiwagang cabinet.
Bawasan na nato. Ka na. Wala ko siya pulo. Bawasan siya. Okay, kanina mo na yun. Ka na. Agudoy. Ayos na. Kasi lang. Okay, pamay na lang po. Kani, tag 100, pamay na lang. Baligyan ng bata, grabe kay kasipat. Issue, gahig ulo. Our good now? Matao. Saan mata lang? Suko siya. Acting na dayon. Ha? Sinisi. Happy ka? Happy ka? Okay guys, kulitan moments with my pamangkin Adam. Hello. Say hi Adam. Ay, kaulaw. Sleep na ka? Sleep na ka? Hmm? Pero say hi. Hi. Aking ulo siya. Kaya akong pamangkin guys, medyo kulit siya siya. Ay, dili dahil medyo. Super kulit dahil. Kung masuko ni siya, mag-super saiyan. Kailan mag-super saiyan? Suko kayo na siya. Grabe kayo. Utong-utong na siya kasuko niya. Ganahan ka apple? Anong ganahan ka sa apple? Ulo, istorya lang ta. Kamusta man ka? Okay lang ka? Happy ka? Happy ka? Kamot na mo. Nisiwit ko siya. Kuan si Nancy Drew. Asya. Si Nancy Drew nagkaog apple. Asya. Madlok man siya si Nancy Drew katong horror nga series. Madlok ka Nancy Drew? Kaya. Di na ka madlok. Yung kadyo. Okay. Pero ganahan ka mo kaog apple. Yan. Ganahan? Yan. Happy ka kung may apple diri sa balay. Buka po na ang panit ni Michider. Ang mukha og panit si Nancy Drew sa apple. Buka bukog panit. Yo, ganahan ka yung nga naatay apple diri sa toong balay mag ano man ko magtanom ganahan ka. Gusto ka? Basta. Happy ka? Happy ka? Happy ka na apple? Eh, kami yung sa tubaga. Matulog na ka? Magdanggo kag apple. Okay, hello mga kuis, mga ads. So, ato ang apple seed propagation after 3 days, no? Sukad nga ato ang gisugdan. Okay, kung sa paman ang mga development o updates, ako lang i-post din niya sa ako ang channel. O please subscribe to Jimwell Vlogs. Ayaw ninyo kalimti. Please click the notification bell para kamo makareceive og mga further updates o videos sa ako ang channel. Okay? Thank you and that's all.